Mismong si Basilan Governor Jim Hataman Saliman ug Provincial Veterinarian Dr. Sham Agusanda ang nag-apod-apod sa mga baka ug kabaw sa usa ka gatos ka pamilya nga benepisyaryo sa programang pangkabuhayan sa provincial government nga Cattle and Carabao Dispersal. Gihimo ang dispersal sa compound sa Provincial Veterinarian Office sa Barangay Sumagdang, Isabela City. Sagad sa mga benepisyaryo, mga mag-uuma sa probinsya. Gipasabot ni Governor Jim Hataman Saliman, buot lamang sa administrasyon nga matabangang muuswag ang pamilya sa mga mag-uuma mao nga gihimo ang dispersal sa mga hayop. Dugang pa ni Governor Hataman, ang mga programa sa probinsya alang sa tanan ug patas ang paglantaw sa gobyerno sa mga nanginahanglan. Dako usab ang pagpasalamat sa mga benepisyaryong nakadawat sa baka ug kabaw tungod kay matud pa nila dako kaayo kini og ikatabang aron mapadali ug mapagaan ang ilang trabaho sa umahan. Sherry May Gonzalez, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.